Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita. Sa padayon sa pagpabakuna karon sa nakariya nga lugar ilabi na sa Negros Oriental. Nga inini nga batok sa COVID-19. Gani halos kada adlaw ang health workers nakatubang na kini sa mga tao kinsa gibakunahan aron lang maprotektahan niining virus nga gikasuwang karon. Ang bag-ong programa ang gitawag og mobile vaccination ay pagayon sa Provincial Health Office nga kini gipanguluhan ni Dr. Lilan Bustamante Stasyon Ubos usab kini sa kamanduan ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo aron mapadali ang pagturok sa mga tokin sa ganahan nga magpabakuna batok COVID-19. Ning baguhay lang sa dakbayan sa Tanhay ang giduyugan ang pagpamakuna sa taga-provincial government aron mao ang mobile vaccination o dako kining advantage matud pa ni kini nga programa matud pa ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma ania ang iyang pamahayag. Dako jud ni siya advantage nga mabaksin ta. Kay kani muni usan ni nga magkahinay og kawala ang atong kuan kani tawag og COVID-19. Ya, unsa man ni pagkawala pud ug dita mo sunod nga pabaksin ta. Kay kani uban mahadlok man. Unsa may kadlukan nato nga kaning uban maingon ko no og pabaksin mahimo do kang zombie ko no mo na mahadlok ko no sila na. Ingon mga congressman, na zombie pa ko, dugay ra. Sa to, wala na mga chismis ra nang ingon-ana. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.